What's up guys? This is Mayor Dodong. Nadami karon sa kwan guys. Sa tawag ni? Tagulwan. Ha? Rizal Park daddy. Kay kita ninyo guys, mamaligya tag insurance. Oy, mamaligya mo ng insurance. Sa mga wala dito kabalo guys, kuan dito ko kanang sana kanang part-time sa St. Peter ba? Ha? Oh, guys. Gina daw ta para sa tuang photoshoot. Balik ko gawin. Ikaw na bahala sa diyan. Papi. Hindi tagapo. Oh, kani maski wala pismas, agwapo gabon ni gwapo. Bo. Ushi. Kani. Bisa wala pismas. Pangit. Grabe. Self discipline na. Pangit pero pag naik kwarta gwapo na. Ayo. Kamu bukan aku ang mga kapit na ninyo. Ayaw. Di ba? Ang galing, chair dance. Ano to? Chair dance photography. Kala nyo ni flowers, flyers ba to? Mga flyers. Flyers. Wala no, pyramid lang yun. Marag networking, pyramid. So yun guys, mapay pag gumana mo sa ikapila to, second set? Second set dili, third set na. Ha? Third set. Third set, kapoy man di magphotoshoot ba? Kamu taong lagyo ang lugar kung lagyo. Ang isa mo feeling mo kay photoshoot. Pag di bayad, feeling duwa oh. Feeling ko marag nay ka bayad. Di mo man minimum bodyguard. Pero 20 ra man bayad daw. Pakita ka arod. Hello, beepers. Kaya ko kay Takdan man daw. Pero dudong. Pero pila bayad. 20 lang sa karon. 20 lang sa sapot. Shooter lang sa. Yaw 20 bali 20 lugar nga ay shooter, dagana kay ano eh. Oo, kay kung Kuya Bere man ang uban. Tunga ra man ako kay dahil ko sa shooter. Ay wala. Ha? Natakdan naman daw. Natakdan naman daw, sabay-sabay naman daw quarantine. Sama-sama tayo. Sabay-sabay quarantine. Beepers, bay lagi sa beepers. To na. Mga tingog ng quarantine. Tingog na. Naramdaman ko na guys. Ha? Sakay naman daw ko ano, balansya. Sakay naman daw og para DOH. Ito daw sa Balwarte Ilaya. Sa Ilaya ra Balwarte. Kasi ilaya. Do ay na sa mga kay dula sa kayo. Mista minad to. So magkita-kita ra gyapon ta kay naro sa Ilayo. Bo. Isa ka ta kwarto guys. Gani nanay pulis uy yung pismas uy gago ay pag feeling kay kanay pulis o tanga.
Ayo, guys, taga-dike mo na. Lagi Taga-dike rin. na. Hindi naman ako taga-dike na. Ba, basta mga taga-dike, nagayat na sila mga naong. Bago niya mga taga-dike. Dakop na sad. Kaya ni, wala na kita ng Ford ba eh? Gani. Ford inutang? Oo, Ford na tao. O Ford tang ina mo. Ford tang ina mo. Ha? Pinakabas mo tukod ka kay magpalit ko. Tukod kong simbahan. O, isa ka sin, kasi simbahan. Oo. Ako bala sa sin. Di ang technique it ba, kung gusto ka madato, kailangan magtukod kang kaugalingon ni mga simbahan. Adili tiles. Ayaw. Kaya nga no, imagine nimo kung nakay 1 million ka grupo, dahil kada isa ka book maghata og tag 1 piso, pila imong semana? Si 150. Panggabi eh. Panggabi eh, pag-adlaw man kay simbahan mo. Magano, 1.5. Pwede na. So, pwede na. Ang sobra iman na. Pambayad kuryente ba? Kukuriti, tubig, sa tigmap, si Buka. Yawa pa ng tigmap sa tigmap oh. Tigmap na to na, simbahan. Magtukod ko. Itong pare din, si Harold Sabio. Buwa ka, nanate pare, ang madre. Madre, mangita pa tag Madre ani. Kasi may mother na to. Si Shash na laparan. Ano, taga dili lang, kaya dali lang matawag. Si Kuan. Loading, bumbilya, remember, Si George din, si George. Beeper sir, bawal beat dire sir. Ay, tara. Bawal sir, bawal beat sir. Bawal ang singon. Di ba Bawal. sa smoking? Ha? Di ba sa smoking? Ang sorry na sir. Ay, di ba sa cigarettes? Ah, di sa sigaret. Bawal sigarilyo. Bawal. Ay, bawal beat. Start na. Sige na. Start na. So guys, start me sa mga third set. Tang inang third set yan. Kapoy ah. Hindi, dili lalim ba? Dili lalim, dili sayon, dili mabaw, dili lubot. Oh. Yan, mag-model pa ka. Hindi ako model ako sa St. Peter ani. Bahin man daw. Hi guys. Mo pag na mo sa shoot and then ulatin na lang ninyo ang mga shoot sa para sa free birthday ta dio. Right niya nag-answer ni ko ito. Ano naman? Math solution. Hello. Guys, I found something interesting here in Sagawan. Yeah. Yeah. If you are so bobo in math, look at this. This is a solution. Math. Yeah. If you are experiencing or encounter something like this problem in math, 10 plus 5 equals 15. Is this right? What is that? It's right. Oh, A math problem, yeah. math problem is look like a bubo. Why? Look like a bubo. At least, 'di ba? Kung naay mga kwan ba, kung naay mga problema bitaw sa mathematics dira. Sa pa. May di daw may di. Bila ko. Ha. Okay. So yun guys, atang-atangin na lang ninyo ang pre-birthday shoot na output ni Kuya Berry sa akong Facebook page. Yun. Anong masasabi mo there? Sa. Yan. Sa. Say ulatan nila para sa sa maong post. Matulat na mo kay makuha na ito ang computer. Diretso na din. So makuha na ito ang computer niya. So maka-edit natin so. Yan. Thank you Kuya Berry sa pag-shoot. Ay, problema na. Pila to 20? Pila to dyan? 20? 19 na extend 30 na lang daw. 30. Oh. So thank you so much Kuya Berry. Mo naka 30. Gabi 30 bagid no. Thank you so much Kuya Berry sa effort and then expected nila na siyempre the best kayo ang Amot lang basta yung taga-aray, try lang ako akong best. Ano sa editing guys, no? Ay siyempre mag-isad ako kamay ko sa computer na ako. Kaya sana ulit PC. Try lang. I try my best. Try my best. best. Okay. Karon guys, dako kay pag-utang pabubutan kang Berry. Siyempre lisod lain sad kayo nga magpa-photoshoot ta nga may bayad. Gani. So, nangutanan mo ko ni Shin Good. Ang gihatag ni Shin daw 20. Ako lamangan ako kay Mayor man ko. 30. 30. Takay sa 30. 30 ba? 30 ko ba? Katong photoshoot kanina. Salamat. Tapos nakoy previous. Na kay basilan tan siya ba nagpaulan-ulan man siya. Sakto tagay sa dos. Bye Jessic. Ingat, amping. So what's up guys?
Actually, padulong ta karon sa motor trade, sa motor siklong sigurado alaga ka dito. Di actually nag-apply mo ko kanina og kuan kanang motor sa motor trade kaninang buntag, and then gitawagan ko nila right after lunch nga na-approve daw ang ako ang gikuha nga ag-applyan ba nga Honda tawag ni lagi na-approve ang akong i-applyan nga Honda Click nga 125, and then kuhaon ako sa karon guys, dala na ko ang mga requirement nga kailangan, and then balik ko ninyo nga kuhaon na to si baby ha, si bagong baby na ako, di ba? Sana all ay bagong baby. Lolo gago yung boss guys, papel tirada, parang tamaga papel. Ayan guys, nanako sa may motor trade banda, and wow na to si baby. Yung baby na ako. Kailan ako sa inyo si baby na ako. Yung baby na talaga na ako guys. Kailan ako sa inyo Op. Gago nga truck ba? Kita to ninyo guys. Inani kagahay din sa Berto. Papil ang mga dagko nga truck, tapos pag maipit, gabaan. Ayan guys, nato sa motor trade. Wow na to si baby na ako guys. Good afternoon. Itong gitawagan ko ganina. Itong gitawagan ko na approve daw ang gi-applyan ng Honda Click. Dala niyo may requirement sir? Dala na ako. Hindi supposed to be, dapat dalo na ko yung barangay na ako na barangay certification nga nagpamatuod nga aside sa business ga-earn po sa YouTube and other social media platform. But then nabili na ako, and i-consider unta nila. Nila mo unit there guys. Sir, if ever si Ma'am Ray interview, sir, ko ipangutana. Kung ikaw ang Pan. saya. Kamusta ang performance ni Kintoy Tarusa? Kintoy Tarusa gid. Picture daw sir. Picture, sir, black. Ika-burst photos. Vlogger, di basta-basta. Ay, ibog lang yun. Wala bitang sige. Picture tapos na eh. Okay, dira. Wala bitang sige. Picture daw. Okay man na, picture na. Picture. Picture daw. Wala mas week. Sige na! Picture daw. Smile, nagmas me! Smile mo. Okay na? Okay, lawas. Shout out sir. Shout out. Shoutout po sa mga taga-Tagaluanon. Uy, mag-shoutout daw. Oh, sige na. Shoutout ko sa akong mama nga nasa kon. Mahal ako sa Wawawi. Mawawin ang lahat sa aming pag-ibig. Wala yung free. Ano siya? Ang free naman eh. Salamat kayo ito lang. Wala problema. Thank you for trusting Motor Joy. Motor Joy. Ay, good. Lai po tong motor jack. Lai po tong. Pambato may ka na mo, Ray. Okay na Nina. Thank you so much. Thank you so much. Salamat kayo. Salamat tol. Thank you. Guys, thank you. Bye. Oh, shout out sa mga tanan trabahante sa motor trade. Grabe, sulit gi sila guys. Tagaan pa kita nila free helmet oh. Tapos may jacket gikan sa Wawawi. Thank you motor trade.